Ano na to guys ha? Kabalo pa siya mangga guys ha? Ano na to guys ha? Oh, kabalo pa siya guys ha? Kay ang suya makamatay maong padayon lang importante Brad Rizan, LC sa Taguluan. Si Brad Jan, LC sa Villanueva. Mga itsaraan kayo. Kumanan na yun ni Brad Ricard nga kawasan ng mangga. Kalibutan dili na ikatingala Ano bisag naman sa sinahog na imong mangga? kailalisod makuhang suporta labi nagmaning kamot ka aksyon sila kabala ka mas ikalipay panila panahon nga naglisod ka kung Wapo kay guys, nasila ilang area, guys, mo ay kabala ka amigo bisag unsay imong gusto daghan Moro ni nga nasa syudad guys, pero magbukid gyapon guys. Paras imong mga plano bisan pa kung girahon kas mga utok alimango karon kay bistado diha nimo mailhan kay dili tanan nimong higala kay masaligan di tanan ang malipay makabro imong pangandoy kinaiyan Basta wag ganiyo. sila ragi hapilo Gani siya. dayon lang Oh. bata ang Tulog adlaw. Okay, sakto gigay yung pagkasalo guys. Tipak guys, tipak. Basta guys, so nakapagkita guys no. Masay madumduman ninyo ni masang inaning liki guys. Lino nila. Grabe, acting kay Mike dito. Sakit pas inyong buot Si mo Brad Alex, resulta guys, ilang so, paghago makamatay LC ang sa uptown, kasuya guys. uy dili na makadato imbis ka mula kaila Sana number kaliki. 1 nga Kaya may itong suporta liki nga, birahon kaduga nga ang babaho. mga Ano basta babaho? Isugol ba daw kung sino sa tema no? buhaton imbis nga suportahan Brad Alex, guys, Brad Alex. ayon pero kung mulampos ka Pag naamoy, gusto mo makaon guys, o karne. Liki guys. Oo, dala. Mayroon daw na yung mayroon ng ligi. Aldrich Bulaluan guys. Mga tagiya sa Aldrich Bulaluan guys. Ikalipay nilang Nasa Talakag, Brad, ba? lampusan sakit sa ilang Makambos. buot kay di Makambos nila guys. gusto Vlog tadi dulu guys kay Nay Pritis. Pritis. ang makapalibay Pasati nga sila manaway Kay ang suya makamatay Maong padayon lang Importante nga nalipay Kabuta ang imong Pusil. pangaluy Basag bilang ang pagsulay Padayon lang Guys, shout out Brad Adonis guys. Si Panikming Brad Adonis para mga awat ug mangga. Oy Brad, kada ra ba manguit ya Brad, gimagamay ng hotel Brad. Gimagamay ng Ha? Ahadlok na Brad oy. Abot ba ni mo Brad Ricard? Guys, nato mga igsoon guys oh. Mga LC sa lain-laing chapter guys oh, nanguha og mangga. Nani guys, nani sila diri guys para mangawat og mangga guys. Guys oh, tagiya sa kuan bra guys, Aldrich Bulaluan ang isa kay mudagan pagkakagawan. Igor ra nangawat og mangga guys. Shout out Brad Adonis, Brad asa na mga Brad? Itripan ng mangga. Tara Brad, hapit na maabot Brad. Diri sa kalibutan dili na ikatingala bisag sa imong kaila lisod makuhang suporta labi nagmaning kamot ka aksyon sila kabala ka mas ikalipay panila panahon nga naglisod ka kung nasinati nimo ay kabala ka amigo bisag unsay imong gusto daghan panti para sa imong mga plano bisag pa kung dirahon kas mga utok alimang karon kay bistado diha nimo mailhan Nabilin ang lugit guys, nabilin. lalaki masaligan di tanan ang malipay nakabuti ng pangandoy kinaiyan nilang pangit sila ragi hapilugoy padayon lang bata ang makapalipay pasati nga sila manaway kay ang suya makamatay maong padayon lang
Kabuta ang imong pangandoy, pasagdi lang ang pagsulay. Sakit bas inyong buot mo resulta ilang paghago, makamatay ang kasuya. Uy dili na makadato imbis ka mo nga kaila. Number 1 nga mo suporta, birahon pahinuon imbis tabangan o pasaka. Sa pagsugod pa lang nimo sa imong planong buhaton, imbis nga suportahan ilara kang Luya yung tanawon dia berarti. kung mula basta makita imong pag-asinso kaya nasa Liki nga babaw. magpaina nga amigo. Pagkadelikado ing ana nga batasan, bisag atong kaliwat dili nato masaligan. Imbis ikalipay nila Nauno kayo? makabot ang kalampusan, sakit sa Kaya na, ilang lugit buot, rin ba? kay di nila gusto malagwan. Ayun lang, buhata ang makapalipay, basag di nga sila manuway, kay ang suya makama